Mga igsuon, maayong gabi atong tanan. Ani anasab kita karon sa atong formation. So welcome ang tanan, mga Don Rosarians, Marian Devotees, ug sa naganlain nga mga diocese parishes. Ug aniya kita karon sa atong fourth steps nga mao ang poverty detachment sa atong topic nga the 12 steps to holiness and salvation. But first of all, mag-ampo sa kita. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful, by the light of the Holy Spirit, we be always truly wise and ever rejoice in this consolation. Through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, mga igsuon, kanatong tanan, sa review karon mayong gabi. So karon, ani anak kita sa atong topic, poverty and detachment. Sabi ni saya pa ang kakabos ug ang pagbulag. Sa Mateo, Kapitulo 5, versikulo 3, Mateo, chapter 5, verse 3. Ang pulong sa ginagaingon, Blessed are the poor in spirit, for there is the kingdom of heaven. There is the kingdom of heaven. No? Sabi ni saya pa, bulahan ang miilang as lakabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Mga igsuon, kung ang agalon magsulti sa espirituhanong kinabuhi sa kakabos diha sa espiritu, sa kinatibuk-an ilang masabtan diha sa duha ka pagsabot. So, unsa man kining duha ka pagsabot? Una, gitawag kini sa English og restricted sins. So, what do you mean by restricted sins? It means detachment the heart from earthly possession. Ang pagpugong sa pagbati, unay restricted sins. Mao ang pagpahimulag sa kasing-kasing gikan sa mga butang kalibutanon. Meaning to say, nga atong isalikway ang mga butang kalibutanon dinhi sa atong kasing-kasing. So nga naman, atong isalikway kay tungod ang ipakadak-an sa Ginoo sa tao mao gayud ang mga butang espirituhanon. Ang mga butang nga espirituhanon, mga igsuon, mao kini ang muhatag og tunhay nga kinabuhi. Muhatag og tinuod na kinabuhi. Kay kini atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, temporaryo lamang kini mga igsuon. Busa atong pakadak-an nga unta labaw pa. No, sa panahon nga atong ihatag nga buhi pa ta ning kalibutan na, mas atong pakadak-an ang mga butang nga diin may muhatag og tinuod nga kinabuhi. Ang tao, mga igsuon, naghuna-huna kanunay sa mga butang kalibutanon. Igsuon, matod paspulong sa Ginoo, kining tao nga naghuna-huna kanunay sa mga butang nga kalibutanon, makaani gayud sila og kamatayon. Apan ang tao nga naghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon, makaani sila og kinabuhi nga dayon. So unsa may buti pasabot ini mga igsuon?
Daghan karon mga katawhan nga diin anaa lamang kanunay dinhi sa kalibutan. Sa pagpanginabuhi, of course, manginabuhi ta, apan, igsuon, tagaan ganatong time ang Ginoo. Nga unta atong i-priority ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay matud pas Ginoo, tao ang tanan nis kalibutan, mawala o walay kapuslanan. Mao ni atong pagsabot, no? Ikaduha nga pagsabot gitawag kinig sa English nga broad sense. So unsa may siyang broad sense, no? Broad sense meaning by poverty in spirit, they mean detachment from everything earthly, no matter what it may be. In the sense, poverty in spirit is necessary for all who are strong after perfection. No? So, sa Binisaya pa, diha sa kakabos sa espiritu, nga ang kahulugan mao ang pagbulag sa tanan. So, ang kakabos sa espiritu, nga itong i-detach di ay, nga itong kaugalingon, no? Diha sa tanan. Sa tanan, diha sa kalibutan. O sa mga butang nga yutan-on. O kining pagsabot ni ining kakabos sa espiritu para ni sa tanan. So mga igsuon gikinahanglan kini ang pagpaningkamot. Ang pagpaningkamot human sa paghingpit. So ang ato di ang kinabuhi nga espirituhanon paningkamutan kini. Kung kita naningkamot man pag kinabuhi sa butang kalibutanon aron kita makakaon sa matag adlaw nga tanan ato sa paningkamutan nga kita magbudlay sa mga butang espirituhanon. Kay gi-reveal kini sa Ginoo ug gipadayag kini sa Dios nga ang mohatag gayud og tinuod na kinabuhi mao kini ang mga butang espirituhanon. Ang atong kasing-kasing mga igsuon walay pagkabuhi kun walay gugma. Tinuod ba ni? Yes. Og mga igsuon sa bisan unsang paagi ang gugma sa Ginoo ug ang gugma sa binuhat. No? So, meaning, nga unta, buhi, kanunay ang atong gugma diha sa Ginoo. Ug ang gugma sa atong isikatawo. So, buhi, kanunay. So, what do you mean by buhi? Nga unta sa atong kasing-kasing. Nga atong pakadak-an kining gugma. Kay ang gugma nga gihatag sa Dios kanato. Labaw pa sa gugma atong gipakita kaniya nganuman kay tungod kinabuhi gayud iyang gihatag alang kanato. No gipakamatyan ta niya. So aron mahimo kang balaan o mahimo kitang balaan kinahanglan ang tanan anaa gayud sa sulod sa kasing-kasing. So, unsa may but ipasabot ni anang naa sa sulod sa kasing-kasing. Nga ang tanan anaa sa sulod sa kasing-kasing. Sa to pa, nga ang tanan, nga atong pagdaig sa Ginoo, atong mga pag-ampo, atong paghalad sa atong kaugalingon, no? Atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan kinasing-kasing gayon. Dili lang kay anha ra sa gawas. No? Kundili kinasing-kasing, sa sulod sa kasing-kasing. Muna gitawag true devotion. No? Muna gitawag og tinuod nga paghalad sa itong kaugalingon ngadto sa Ginoo. So ang tanan naa sa sulod sa kasing-kasing. Nga man, nga ang tanan naa sulod sa kasing-kasing. Aron mahimong balaan. No? Aron mahimong santos. Kinahanglan atong wagtangon gikan sa atong kasing-kasing ang tanan nga dili sa Ginoo. So, unsa man ang naa sa kasing-kasing sa tawo nga dili sa Ginoo? Igsuon sama sa kasing-kasing nga madinumtanon.
sama sa kasing-kasing nga magtanom o kayugot sa iyang isikataw. Kasing-kasing nga dili man gihatagon. Kasing-kasing nga walay pag-alagad sa Ginoo o sa iyang isikataw. So, igsuon, kining tanan, kung kita nangalagad sa Ginoo, o kutob ra sa gawas nga wala mahisulod, ang tanan mahimong sayang. Mao na ang giingon nga pinaagi niini mahimo kitang balaan. Kung ato kining ipuy-an sa atong kinabuhi, o ato gayud kining gisulod sa atong kasing-kasing. So, sa to pa, tininuod nga pangalagad. No? Bisan unsa pa mahitabo nato is kita nagpadayon. Nga di ta mulunga, di ta muhunong. Kaya ang nag-alagad sa Ginoo, nga naa sa sulod sa kasing-kasing, bisan pa unsay moabot nga pagsulay sa kinabuhi. No, mga trials, mga pagsulay sa pamilya, mga pagsulay diha sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pag-apil sa mga community. So, dili ka mo give up. Nagpadayon ka. So, ikaw tinuod nga nag-alagad sa Ginoo, nga naagayod sa sulod sa kasing-kasing. Kung kita nagtinguha sa pag-adto sa amahan, pinaagi ni ining atong madawat nga atong gipangayo, diha sa pagpangayo sa amahan, kinahanglan kinasing-kasing ug puno usab sa gugma. So kung kita mangayo sa amahan, mangayo sa Ginoo, kay kitang tanan sa matag adlaw nga tanan, nangayo kita daghan kitag pangayoon sa Ginoo. Ba't mingon ang Ginoo, kinahanglan ang imong pagpangayo kanako kinasing-kasing. So pangutana, nabaday nangayo sa Ginoo nga dili kinasing-kasing. So daghan kanang nangayo sa Ginoo nya ni grant ang ilang gipangayo, mailhan na igsuon ko nga kana kinasing-kasing. Nganuman, kay kung kana kinasing-kasing, sulod sa kasing-kasing, kanunay gayud ng tawhan na magpasalamat o kanunay sa malagaron sa Ginoo. Atong pamalandungan nga unta sa pagpangalagad sa Ginoo o sa paghalad sa kaugalingon diha sa Ginoo, kinahanglan puno gayud sa gugma. Kaya ang tao nga nangalagad sa Ginoo nga nasa gugma, bisan siya asa suguon, musugot gayud. Ug kining tawhan na naa siya gitawag nga naa say hiyas, no? Sa pagka masinugtanon, nganuman kay puno man siya sa gugma, sa pagpangalagad tininuod gayud naa sa sulod sa kasing-kasing. Apan ang kasing-kasing nga puno diha sa mga butang nga kalibutanon, igsuon walay luna diha sa gugma sa Dios. Nganuman kay tungod ang ilang gipakadak-an mga butang man nga kalibutanon. Mabitan ingon ang Ginoo, lisod sa guys usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa langit. No? Lisod. Og ang tao nga naa sa ka bahandianon o kadunahan, mawala ang iyang wisdom. No? So, ato ning pamalandungan nga kining pagpuyo sa kalibutan matupas Ginoo nga kinahanglan magpuyo ka sa kakabos. Kay sa kabos, ila ang gingharian sa langit. But atong pamalandungan, sa atong gingan sa mga formation na atong nadungog, nga dinhis kalibutan, adunay upat ka tawo, klase sa tawo nga nagpuyo sa kalibutan. Una, gitawag kini siya og dato nga dato. Ikaduha, gitawag siya nga pobre nga pobre. Ikatulo, gitawag siya dato nga pobre. Ikaupat, gitawag siya pobre nga dato. So ato ning sabton. So unsa mi siyang dato nga dato?
Dato siya sa mga butang espirituhanon, dato pagayod siya sa butang nga kalibutanon. Like for example, ni Queen Elizabeth of Hungary. Ngano na santos man si Saint Elizabeth. Dato siya kaayo. Apan igsuon ko, iyang gihiklin ang iyang pagkadato. Umipuyo siya sa kakabos. Kinabuhi nga kabos. Nga diin iyang makabtangan ang tanan. No, naghimo sa hospital, naghimo sa mga good works para sa kaigsuunan nga kabos. So dato ni siya nga dato. So unsa may pobre nga pobre? Pobre sa mga butang espirituhanon, pobre pagayod sa mga butang kalibutanon. So pobre sa mga butang espirituhanon nga naman wala pa siya bandi, no? Lisod pa siya sa pagpangitan sa pagkaon. Apan di pagyan mo simba. Walay pag-ampo. Unang gitawag nga tao, pobre nga pobre. Yung unsa mi siyang pobre nga dato. Vice versa lang ni. O dato nga pobre. Dato siya sa butang bahan sa kalibutan, bandianon siya sa butang kalibutanon, apan pobre siya sa butang espirituhanon. No? Ato ning pamalandungan. Pobre nga dato, dato nga pobre. Dato sa espirituhanon, pobre sa butang kalibutanon. Pobre sa butang kalibutanon, dato sa espirituhanon. So man mga tawhan na nga klase sa tao nga nagpuyo din his kalibutan. No? Panambulahan ang kabos kay ilang gingharian sa langit. Kabos nga wala pud magpakabana diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kabos apan wala gayud siya, no? Magpakabana sa isig tao. Igsuon ko maglisod por kini pagsulod sa langit. Ato ning pamalandungan. Ang kasing-kasing nga puno diha sa mga butang nga kalibutanon walay luna diha sa gugma sa Dios. No? Nganong wala may luna diha sa gugma sa Dios? Ang kasing-kasing nga puno sa mga butang kalibutanon. Ngano man ang Ginoo wala may luna diha sa kasing-kasing. Kay tungod ang iyang gihuna-huna kanunay man ang mga butang nga kalibutanon, butang nga material. So kanabang mga tao ba nga si pangapkapis kalibutan, paningkamot, panginabuhi. Ya, walay simba, walay pag-ampo. Dagan kayong mingon nga sister, dato malagi na siya. Apano may simba-simba. No? Kung may ampo, dato man kay siya, bandianon man siya, dunahan man. Iksuon ko ato ning pamalandungan. No? Dato siya sa butang, kalibutanon apan kabus siya sa butang espirituhanon. Mas maayo pa nga kabus ta sa mga butang kalibutanon nga dato ta sa espirituhanon. Ngano man kay ang butang espirituhanon mao kini mohatag og kinabuhi nga dayon o tunhay kinabuhi. Daghan karon mga igsoon higugma sa Ginoo. Daghan karon nag-ampo, no, sa Ginoo. Daghan karon nga nagdaig sa Ginoo. Apan igsuon atong pamalandungan. Pipila lamang kaha niini ang tinuod gayud nga naa sa sulod sa kasing-kasing, no? So daghan midawat sa santos nga Eucharistia ug sa mao gihapon, no? Walay kalambuan ang gugma diha sa Dios. Nganong may kalambuan ang gugma diha sa Dios? Kay tungod igsuon ang ipakadak-an siyang hunahuna mga butang kalibutanon. So we have to reflect. No? So nganong wala may kalambuan ang gugma sa Dios? Ang rason niini mao nga sila walay duha-duha, no? Tungod kay ang kasing-kasing lang puno sa mga panghuna-huna silang kaugalingon. So unsa man ang panghuna-huna silang kaugalingon? Tigpakaron ingnon, no? Daghan ka tao karon tigpakaron ingnon.
ti pasigarbo. Daghan tao karon mapagarbohon. Taas o garbo. O kasing-kasing nga buot-buoton. No? Buot-buot sila. Gahig ulo, kasing-kasing gahig ulo. Kasing-kasing dili masinugtanon. Kasing-kasing nga dili matinud-anon. So mao ni mga igsoon ang rason nga sa walay duha-duha kini lang kasing-kasing puno sa mapanguna-kuna silang kaugalingon dinhi sa kalibutan. Busa kinsa katong nangandoy sa hingpit sa gugma sa Dios kinahanglan iyang bansayon ang kakabos sa espiritu. So ang kagabos sa espiritu nga iyang ipahimulag ang iyang kaugalingon gikan sa mga butang nga iyang gihuptan. Ipahimulag, detachment. So meaning to say nga dili ta mag-attach sa mga butang nga lumalabay lamang. So usbon ko, ang iyang ipahimulag ang iyang kaugalingon gikan sa mga butang nga iyang gihuptan. No? So, meaning, nga dili ta mag-attach sa mga butang nga lumalabay lamang. Kaya kining tanan sa kalibutan, lumalabay lamang kini. Matod pas Ginoo, tao, bisan imong maangkon ang tibok kalibutan. Imo ang tanan. But sa kaulahi ay mapildi ang imong kalag, ikaw may labing alaot. Example, attach ka sa imong anak. So, dili ka musimba kay ang imong anak dili mabiyaan. Attach ka sa imong bana, sa imong asawa. O sa mga butang sa kalibutan nga imong gipakadak-an. Ang gugma sa imong anak, ang gugma sa imong asawa, sa imong bana, o sa mga gimbuhaton sa kalibutan. Matod pa sa Ginoo, kinsa katong nahigugma siyang asawa, siyang bana, sa mga anak, labaw kay kanako, dili gayud siya angay kanako. Mabasa ba nas bala ang kasulatan? If you read in the Bible, Matthew chapter 10 verse 37. Matthew kapitulo 10 versikulo 37, ang pulong sa Ginoo nagaingon, ang magmahal siyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. O katong nagmahal siyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. So, ato ning pamalandungan. That's why, sa Matthew chapter 5 verse 3, mingon ang Ginoo, bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. So, kabos sa mga butang espirituhanon, meaning nga atong ipahimulag atong kaugalingon ngadto sa mga butang kalibutanon. Luke chapter 6 verse 24. Matod pas pulong Ginoo, apan alaot kamo nga mga dato, karon kay napahimuslan na niya ang kinabuhi nga haruay. So what does it mean? Unsa may buot ipasabot niya na? Unsa may buot ipasabot ni ini? Nagpasabot ba kini nga ang mga kabos malipayon o mga dato dili malipayon? Dili. Maayo unta nga magtinguha ang tanan, madato man o makabos, sa pagbansay sa bertud sa pagkakabos o sa pagpahimulag. No? Kasi magtinguha unta kitang tanan, madato man ka o makabos, mapobre man ka, kinahanglan imong bansayon ang bertud sa pagkakabos. Kakabos sa pagpahimulag. Kay daghan karon na kinsa kabos, kinsa pobre sa mga butang material sa kalibutan, apan ang ilang kasing-kasing mapiliton sa paghawid sa mga butang kalibutanon. Tinuod ba ni? Yes. No? Apan adunay mga tao nga mga
dato nga kinsa ang ilang kasing-kasing sa hingpit ilang gipahimulag sa paghupot sa mga butang nga kalibutanon. That's why kato akong giingon ganina nga upat ka klase mga tao nga nagpuyon ining kalibutan na, no? Naay mga dato nga ilang gipahimulag ilang ugalingon sa mga butang kalibutanon. Dunay mga kabus nga dili usab sila, no? Dili usab sila mubiya o mapiliton gihapon sila sa paghawid sa mga butang kalibutanon. So ato ning pamalandungan sa tong tagsatag sa kaugalingon. So the poor in spirit, ang kakabos sa espiritu, no? So what is the meaning of poor in spirit? Unsa may kahulugan nining pobre sa Espiritu Santo, no? Sa to pa atong himuon, no? Conscious and desire to possess nothing but God, no? To possess nothing but God. Atong himuon ang pagtinguha sa paghupot sa Ginoo. So wala na lain kundili atong huptan ang Ginoo lamang. Ang kakabos nining kalibutan na dili ang paghupot. Matud pang St. Augustine, usa ka santos, mingon siya, I meet a poor man and yet I find he is not poor. Matud pang St. Augustine, nakahibalag ako og usa ka kabos nga tawo wa kong makita nga dili siya kabos. Sa tinud-anay mga igsuon, daghan mga kabos apan jutay lang ang nagtinguha sa espiritu. Jutay lang. Nga naman jutay naman sila nagtinguha sa espiritu kay tungod ang espiritu di man makita. Mapokus man sila ning kalibutan na sa mga butang nga makita. No? Ang tao nga napokus sa butang nga kalibutanon, nga mga butang nga makita, matud pas Ginoo, wala say luna sa akong gingharian. Kada ba mga tao nga naalam ang kanunay sa mga butang kalibutanon, bisag Domingo magtrabaho. Dili makasimba. So, pamalandungan tani. Saint Teresa miingon ang usa ka santos that they who appear externally poor without being so in spirit deceive both the world and themselves. Sabi ni saya pa nga sila kinsa nga kabos nga walay pagkamao diha sa espiritu niining duha gilimbungan nila ang kalibutan ug ang ilang kaugalingon. So ato ning sabton nga siya kabos ya wala gyud diha siya sa espiritu. Wala gyud siya mabuhat sa mga butang espirituhanon. Matud pa ni Saint Teresa gilimbungan niya ay ang kaugalingon ug gilimbungan niya ang kalibutan. So unsa may ilang kakabos diha sa paghupot sa pagtabang kanila. Kinsa mga siya kabos sa gawas apan sa iyang kasing-kasing anaa sa walay katagbawan nga pagtinguha sa bahandi. Igsuon, daghan karon sa itong igsuon nga walay katagbawan sa pagpangita og bahandi ni ining kalibutan, ning kalibutan. Matud pa sa usa ka santos, ang tao nga walay katagbawan sa pagtinguha sa bahandi ug anaa lang ang kabug-at sa kasing-kasing apan dili ang bertud sa kakabos. So kana ding tao nga walay katagbawan sa pagpangita mga butang sa kalibutan, bugat ang ilang kasing-kasing. Matud pa ni Saint Teresa. Ang maayo og tinuod nga kabos wala laing gitinguha kundi ang Ginoo lamang. So ang tinuod gayud na kabos mga igsuon, ang ilang gitinguha mao lamang ang Ginoo.
sa pagsabot nila nga sila dato kaayo, no? Kanang nagtinguha kanunay sa Ginoo, ang Ginoo lamang ilang gitinguha sa ilang kinabuhi matud pa sa kasantos nga dato kaayo sila. Si San Pablo miingon, no? Bisan may kaguol malipayon gihapon kami. Mga kabus kami, apan daghang nga dato tungod kanamo. Matud pa ni San Pablo. So, daghan karon naguol apan malipayon. Kinsa man ni mga tawhana katong nagtinguha pagpangita sa Ginoo. Bisan unsa ka bug-at siyang problema, nga unsa kadaghan siyang mga problems o problema, igsoon ko malipayon gihapon. So mao ning mga tawhana nga dato diha sa mata sa Ginoo. 2 Corinto kapitulo 6 bersikulo 10. Matud pas bulong sa Ginoo, bisan may kaguol malipayon gihapon kami. Mga kabos o nagadato tungod kanamo daw walay mga nahot kami apan tag-iya di ay sa tanang mga butang. Igsuon atong nakita dinhi sa kalibutan nga kabos sa butang kalibutanon apan dato sa mga butang espirituhanon. Walay mga nahot, no? Apan tag-iya di ay sila sa tanang mga butang. Nganuman kay tungod ilang gisunod si Kristo sa ilang kinabuhi. Ilang gi-priority si Kristo, i-priority nila ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Uning ato ning pamalandungan usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsuon. Apan unsaon man nila pagdato diha sa mga butang nining kalibutana nga sa gihapon gihuptan ang kakabos sa espiritu. Makahimo sila pinaagi sa walay kawili sa ilang kadato. So, daghan man karong dato usab, no? Nga di mawili silang kadato. Mga gitawag ito mga tao nga generous. Manggihatagon. So, unsa man gini mga butang nga dinhi sa kalibutan? Ila kining mga butang, no, nga makita nga diin dili makapatagbaw sa kasing-kasing sa tao. Kining mga butang nga makita dinhi sa kalibutan dili gidi makapatagbaw sa kasing-kasing sa tao. No? Mangita gyud ta og Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti mga butang sa kalibutan dili makalipay sa tao. Kaya makalipay sa tao o makapatagbaw sa tao walay lain kundi ang Ginoo lamang. Nganuman tungod God is the source of everything. Siya ang tuburan sa tanan. Matud pang Saint Bernard o sa kasantos mingon siya, no? Saint Bernard said, if worldly goods could satisfy the heart of man, the rich and the mighty would be perfectly happy. But experience teaches the contrary. As a rule, they are the most unhappy man, for they are tortured by fears, jealousies, and sadness. No? Matud pang Saint Bernard. Sa Binisaya pa, kun ang mga butang nga kalibutanon makatagbaw sa kasing-kasing sa tao, ang dato ug ang mga gamhanan mahingpit unta ang ilang kalipay. Apan diha sa kasinatian, sa sukwahi nga pagtudlo sa kalagdaan. Mga igsoon, sila ang pinakadili malipayong tao nga sila gisakit. Gisakit sila sa kahadlok, gisakit sila sa kaguol o sa kasina. So, kada mga tao nga naalang napokus nining kalibutana. Si Solomon miingon, no? Solomon said, "Vanity of vanities and all its vanity. I have had all these things,
Matud pang Solomon. Matud pa ang paghambog sa tanang hambog. Ako ania niining tanan. Mga igsuon nga unta ang atong ikapanghambog walay lain kundili ang pagkupot sa mga butang espiritu kanon. Ecclesiastes chapter 1 verse 14, matud pas bulong sa Ginoo, nakita ko ang tanan nga gibuhat dinhi sa kalibutan. Ug alang kanako wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tawo nga naggukod sa hangin. I repeat, Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 14. Matupas pulong sa Ginoo, nakita ko ang tanan nagibuhat dinhi sa kalibutan. Ug alang kanako wala kini kapuslanan. Sama ra kini sa tao nga naggukod sa hangin. But if you read in the Bible, Ecclesiastes chapter 12 verse 8, matupas pulong sa Ginoo, wala gayo kapuslanan ang tanan. Matud pas maalam, ang tanan walay kapuslanan. So we have to reflect niini mga igsoon ko ning pulong sa Ginoo. Nga karong panahon na, sa panahon na to karon, ang tao sige pangapkap no trabaho. Bisag Domingo mo trabaho. Ug wala sila makahibalo nga kining tanan mulabay lamang. Kining atong paningkamot makahago kabudlay. Igsuon ko biyaan ra ang tanan. Munang ningon ang Ginoo nga unta imo akong priority sa akong kinabuhi. Seek first the kingdom of God, and all things shall be added unto you. Atong i-priority ang Ginoo sa atong kinabuhi, unaw na to ang Ginoo. Kaya ang Ginoo nagsulti ka nato. Kung imo akong giuna pagpangita, kining tanan nga imong gikinahanglan dinhi sa kalibutan, musunod lamang kini. Ako ang Ginoo nga nagsulti kaninyo. Sa to pa, ang pagtinguha sa kwarta, mao kini ang sukaranan sa tanang dautan, kung dili kini gamiton sa minaayo. Tinuod ba ni? Yes. Ang kwarta, sukaranan sa tanang dautan, kung dili kini gamiton sa minaayo. Ang tinuod, mga igsuon, no? Kinsa katong kanunay magbuhat aron sa pagdugang siyang paghupot ni ining butang nga kalibutanon, dako ang kakuyaw o sa katapusan mawala siya. So, we have to reflect this, no? Nga kanunay nagbuhat aron sa pagdugang sing paghupot ini mga butang kalibutanon. Kanang naa kanunay lang. Sa bisag Sunday, dili maka sirados ang tindahan. Bisag Sunday o Domingo, no? Dili mohunong og trabaho. So balaod kini sa Ginoo sa 10 Commandments. Nga tao, sa kapito ka adlaw, kinahanglan mohunong kag trabaho. Sa kapito ka adlaw, mopahulay ka. Ako ang Dios nga nagsulti kanimo. Apan ang tao, di gyud mopahulay. Matud pas Ginoo, tao gitagaan ko ikaw og 7 ka adlaw sa usa ka semana. Apan kining 6 ka adlaw akong ihatag kaninyo alang sa inyong pagtrabaho. Apan ang usa ka adlaw ako kini. Apan sadto si kawaton pa sa tao ang adlawng Domingo. Kani gitawag og Lord's Day. So malandong tanini mga igsuon ko, no? So ang tao nga nagbuhat sa ingon niini, no? Anaa siya sa dako nga kakuyaw. Ug sa katapusan mawala gayud siya. What do you mean by mawala? So dili gayud siya makasulod sa langit. Ang tao nga anaa kanunay
sa mga butang kalibutanon. Nga dili lang gipakadak-an. Nga wala sa kahuna-huna o Ginoo sa ilang kinabuhi. Murag ilang pakiginuo, mauna ang bahandi. No? So we have to repeat. Ang mga apostoles nagpasidaan kanato batok ni ining iyang sulat ngadto kang Timoteo. Sila nga nahimong dato nga diin nahagbong sila sa tentasyon. O ngadto sa kadautan, o ngadto sa daghang walay abot o makadaot nga tinguha, nga diin mao kini ang makalumos sa tawo diha sa paguba kaniya ug mudala ngadto sa kapildihan. So mao ni ang sulat sa mga apostoles ngadto kang Timoteo nga daghan mga dato nga nahagbong nadala sa tentasyon, no, ngadto sa kadautan, ngadto sa daghang walay abot nga makadaot, no, nganuman kay ilang gitinguha mga butang dinis kalibutan nga din may nakalumos kanila o sila nahiadto, no, sa kapildihan, napildi ang kalag. So ato ning pamalandungan nga daghan karon mga dato, no, daghan kayong kwarta, ang tanan anaa kaniya, but nahagbong diha sa mga tentasyon. So nanang mga vices, mga bisyo, vices sa babae, vices sa mga drugs, no, vices sa mga tentasyon sa sugal, daghan mga vices. 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto 10. 1 Timothy chapter 6 verse 9 to 10. Matod pas pulong sa Ginoo, apan kadtong buot madato nahiagom sa tentasyon ug nalitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha nga mo'y makayudyod sa tao ngadto sa kapildihan ug sa kalaglagan. Kay ang pagkamaygugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Una ato ning pamalandungan nga bisag magtumpi patag bahandi sa kalibutan, bisag napatay trillions, billions sa kalibutan, igsuon ko sa usa ka pamilok, no, mawala lamang ubiyaan ang tanan. Nag-i-value nato mga igsuon ang mga butang espirituhanon ug mao ni atong tinguhaon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mga tani sa Ginoo. Lord, tagae ko grasya. Ang grasya sa pagpaningkamot sa pagkinabuhi subay sa imong kabubuton. Ang grasya sa pagtinguha sa kakabus sa espiritu. Ug magtinguha kita nga may sakop sa Ginoo ug maiya kita sa Dios. Kinahanglan atong isalikway ang tanan nga makawili sa mga butang ng material dinhi sa kalibutan. Isalikway. Makawili nga kita unta magtinguha nga mahisakop kita sa Ginoo. Magtinguha kita nga maiya kita sa Dios. Ug mandatory kini kinahanglan isalikway ang tanan kanang makawili sa mga butang material, mga butang dinhi sa kalibutan. According to St. Philip Neri, mingon ang usa ka santos, he who strives for earthly goods will never become a saint. Sa Bisaya pa, kinsa katong naningkamot kanunay sa mga butang nga kalibutanon, dili gayud siya mahimong santos. Suon,
daghan karon gusto magdato, daghan karon gusto makadaog ning loto, no? Matud pa 100 millions, 200 millions, no? Matud pang St. Philip Neri, ingon siya, katong raning kamot kanunay sa mga butang nga kalibutanon, dili gayud siya mahimong santos. Ang pagsantos di ay na sa kakabos sa espiritu. Si Saint Prosper, usa ka santos, miingon siya, the riches we must strive to gain are not temporal goods, but virtues. Humility, meekness, chastity, piety, for this will constitute our greatness and glory in heaven. Sabi saya pa, mingon si Saint Prosper, ang bahandi, no, nga atong paningkamutan, dili ang mga butang nga lumalabay lamang, kundili ang mga bertud nga mao ang kaaghop, mao ang kaputli, mao ang pakidiyosnon, nganuman kay mao kini modala kanato sa dako nga himaya didto sa langit. Ayaw kamo pagtigom magabahan din is kalibutan. Tapos pas ginukut-kuton kini sa anay, kut-kuton kini sa taya, ug kawaton kini sa kawatan. Mabasa-bas bala ang kasulatan, mabasa. Matod pas Ginoo, Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Mingon ang pulong sa Ginoo, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya, ug kutkuton kini sa anay, ug makawat usab kini sa kawatan. Pagtigom hinuon kamo og bahandi dito sa langit, diin walay kawatan nga magakawat, walay makakutkot, no? Walay anay, walay taya nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang imong bahandi, ato usab ang imong kasing-kasing. Tinuod ba ni? Yes. Ang mga tao, mga negosyante, no? Mga tao nga padak-an ng mga trabahoon, kanunay gina sila busy. Imong dapito na diag pangalagad sa Ginoo, dapito na mag seminar, no? Dapito na mga sakripisyo, diya sa simbahan, ay kanunay baliban. Busy ka ko, sister. Unya na lang. No, in his time. Dili pa ko kalugar, sister. Dagan pa akong giatiman sa panimalay. Di pa ko kabiya sa akong negosyo. No, sa akong panginabuhi. Igsuon ato ning pamalandungan. Kay bisan magtumpi patagbahan din ning kalibutan na sa akong giingon sa unahan. Matud pas pulong sa Ginoo ang tanan, wala kay kapuslanan. Ang adunahan ang bahan di anon nga tao, mga igsuon, makabansay sa kakabo sa espiritu, pinaagi sa paghatag, no? Pinaagi sa paghatag og limos o hinabang, makabansay siya og sa mga maayong buhat. Kaya mga bahan di anon, mga adunahan, bisan ang kabos, no, makabansay ini. Apan ang pagpaningkamot lang ang pagtinguha, no? Maningkamot. Si Saint Peter Damian, miingon siya, no? Saint Damian said, "Oh, happy exchange, we give earth and receive gold." That is to say, we give our earthly possessions and receive in return graces from God and an eternal reward in heaven. Sabi ni saya pa, ang bugti o sukli sa kalipay atong gihatag ang yuta o ang kalibutan, apan ato madawat ang bulawan. Atong gihatag ang atong mga butang o kabtangan, ug dawat nimo pagbalik ang grasya gikan sa Ginoo.
ug ang ganti nga walay katapusan. So unsa may ganti nga walay katapusan ihatag sa Dios kanato? Ang ganti nga walay katapusan nga itong madawat sa kaulahiay sa itong kinabuhi walay lain kundi mao ang langit. So mao ni atong pakadak-an. Igsuon daghan kayo nga dili ganahan ining langit. Kay wa mo sila kakita niini. Bisan kita gani. Apan atong iampo gayud sa Ginoo patabang ta sa mahal nga Birhen Maria nga Lord tagay ako grasya sa pagpaningkamot o pagtinguha nining langit nga imong gitanyag kanamo nga imong gipadayag kanamo. Ug kami mituo nga dunay langit. Ug kami mituo nga dunay impierno o purgatorio. Sumo ni mga dapit nga gi-reveal sa Ginoo sa matag usa kanato. Apan gitagaan kita sa Ginoo igsuon ug freedom ug kagawasan sa pagsulod niini. Kung kita makasulod mas purgatorio, it's our own choice. Kung kita ana man sa langit, it's our own choice. Kung kita na impierno, ato ka na gipili. Kung ang kinahanglan ka na ita mag-ampo nga Lord, sa mga tentasyon nis kalibutan, no, ipahilayo ako. Tagay ako grasya nga mahimo akong matinud-anon sa pag-alagad kanimo. Tagay ako grasya nga ako masinugtanon sa pag-alagad kanimo. Tagay ako grasya mga bertud, Ginoo, nga ako makapaubos, nga ako Ginoo makabuhat og mga maayo subay sa imong kabuuton. Mga igsuon, adunay mga tawo nga nagpuyo sa kayano o nagpuyo sa kaligdong o kamatinuoron o nagpuyo siya sa pagkamapainubusanon aron sila makabuhat og mga mayong buhat. Kay mga igsuon diha sa pagpuyo, no, sa pagkamatinud-anon, sa kamapainubusanon, kamatinuoron, mga igsuon makabuhat gayud og mga maayong buhat. O grasya kini sa Dios nga gihatag. Ug ang tanang pinili sa Ginoo, no, yung tagaan niini. Ug din usab kita mitubag siyang panawagan. Si Pilanta Palumbara, no, sa Barangay Santos, usan siya kayano nga hamili nga babayi, no? Nga iyang gisuluban iyang kaugalingon sa kayano, simple kaayo siya nga pagkababae. Bisan sa iyang mga sininaan, o sa iyang mga ang tanan, no? Ang rosaryuhan nga simple ra gyud, kahoy, no? Simple kaayo siya. You know, sa wala pa siya mamatay, iyang nadungog ang pulong nga nag-ingon, unsa man kini akong nakita? Ang akong sinina nahimo nga migilak, no, magilakon, ug ang akong rosaryuhan migilak daw diamante o diamond. Matud pa, igsuon ko didto sa langit. Mabtay na ikantas mga ba, ang balay ko sa langit nagsidlak-sidlak, di ba? So matud ang akong sinina, no, migilak. So sa tupa ang kining langit anhi nato matagamtam ang kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kalipay nga walay katapusan. So we have to reflect ato ning pamalanguban, no? So through detachment, ang atong pagbulag gikan sa mga butang niining kalibutan na nagmatuod, mga igsuon, nagmatuod kini pinaagi sa atong pagnunot. Kasabot magnunot no, pagsunod ngadto sa kabubuton sa Ginoo niining panahon sa kalisdanan, no? So pagnunot, pagsunod. So
atong sundon ang kabuton sa Ginoo. Bisan pa sa atong kalisdanan, sa kasakitan, sa mga problema, sa mga pagsulay sa kinabuhi. So, mao kan ang tinuod nga panagbulag. No? Atong ibulag, atong kaugalingon, ngadto, no? Ngadto sa kalibutanon ng mga butang. So, nagpasabot kini kung atong gibulag atong kaugalingon ngadto sa mga butang kalibutanon, nagpasabot kini nga kita bisunod sa kabubuton sa Dios. Bisunod kang Kristo. Nganuman, kay ang pagtuo nagtudlo kini kanato mga igsuon nga walay mga panghitabo sa iyang kinabuhi nga wala tugoti sa Ginoo. Ang pagtuo nagtudlo kini kanato. Sa tupa diha sa pagtuo atong tuhuan nga ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan o sa mga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi gimbutan kini sa Dios. Mabitaw sa ginumiingon nga bisan usa ka lugas nga buhok nga matagak sa imong ulo, ako kanang pagbuot. No? Pagbuot. Ang Ginoo may nagbuot. At matos kinabuhi, kuhaon nas Ginoo. O nadaw ng mga negosyo. O naanata sa kalisod, mga kalistanan. Gimbutan sa Dios. Iya kining pagbuot, gawa sa sala. Kaya ang nabuhat sa sala ang tao. At ang tanan nga may tabo sa itong kinabuhi, gimbutan kini sa Ginoo. Pusa, kung kita nag-antos kay tungod nawala ang atong mga maayong ngalan, o nawala ang mga butang nga atong nahuptan dinhi sa kalibutan, ang Ginoo, no, kabubuton kini sa Ginoo. No? Ang tanan kabubuton kini. Iya kini gitugutan. Nga kita mag-antos. Nga diin, nga mahulog kita diha sa yuta. O kini gitugot alang sa itong kayuhan. Kung na naman ang mga balatian, atong giantos, na naman na daw na itong negosyo o ang tanan, igsoon ko gitugot sa Dios. Kaya naman na purpose ang Ginoo. Doon ay tuyo tumong ang Ginoo. Ganun na ingon anita, no? Ingon anak ka na. Diya nga ang sulugoon ni Job. So nagbasa tag Biblia. Ang sulugoon ni Job, nagpahibalo kaniya. Ngayang mga anak, ipatay, o gikuha na iyang mga kabtangan, iyang mga kahayupan. Apan, ningon ra gayud si Job. Ang Ginoo mamihatag, ang Ginoo may mukuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Mabasa ba ni sa balang kasulatan? If you read in the Bible, Job chapter 1 verse 21. Job kapitulo 1 versikulo 21. Miingon siya, nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may mihatag ug siya usab ang mubawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Ang Ginoo may mihatag, ang Ginoo may mukuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Yun no, mga igsoon ko sa katapusan, ang matuod nga kamatuuran, no? Ang kamatuuran sa atong gihuptan. O ang gitawag og spirit of detachment, no? Espiritu sa pagbulag, kanus-a nga kita andam sa pagsakripisyo sa tanan, no? Ato ang sakripisyo ang tanan. We have riches, no? Honors, dignity, no? Position, whatever, no? Ito mga bahandi, atong kabandianon, ang atong mga katungdanan, atong mayong pagkabutang, sa lakton nga pagkasulti, kining tanan, lumalabay lamang. O kining tanan, dinhi sa kalibutan, adunay katapusan. Nga kita, nga diin, nagpuyo, dinhi sa kalibutan, nga dili nato unta mapasakitan ang Ginoo. Dili nato mapasakitan.
Naunta ang Ginoo malipay sa atong gibuhat dinhis kalibutan. Kita mahidugmo man, kita makasala man, kay tao lamang kita, apan mubangon kita, no? Mubarog kita diha sa kumpisalanan. Muduol kita sa sakramento sa pagkumpisal. Sisali karon nga nagpaabot ta sa Ginoo, no? Mubarog kita, mukumpisal kita. Walay lain dinis kalibutan nga makatumbas igsuon o makakumparar diha sa dungog ang kalipay o ang pagpakamatay diha ni Kristo. Walay lain pa magpakamatay kita diha ni Kristo. Actually, mga igsuon, there are four means that are necessary for acquiring detachment from the things of the earth. No? Sabi ni Saya pa, adunay upat ka mga pamaagi nga gikinahanglan aron makabot kining panagbulag gikan sa mga butang kalibutan. No? Gikan sa mga butang sa kalibutan. So unsa man kini siya? Ang unang pamaagi, no? The first means is to remove all inordinate attachment from the heart, and it is necessary to dwell on the thought of death. Sabi ni Saya pa, ang unang pamaagi aron makabot kining panagbulag gikan sa mga butang nga kalibutanon, mao ang pagwagtang o mao ang pagtangtang gikan sa kasing-kasing na kinahanglan mo puyo diha sa hunahuna ang kamatayon. Sa to pa nga atong hunahunaon ang kamatayon. Nganuman, kay whether we like it or not, there is death. That's why we have to reflect the four lastings of man. So, unsa man kining lastings of man, ang upat nga mahitabo, no? Sa katapusan sa tao, you have to reflect. No? Nga kinahanglan mo puyo, diha sa hunahuna, kanunay ang kamatayon. Ngayon, whether you like it or not, mamatay manggayud kita. Nya after death, no? First, the four lastings of man is number one is death. Whether we like it or not, no? Matubang kita kamatayon, mamatay kita. Kuhaon tas Ginoo. That's why biyaan atong tanan. Number two, after death, there is judgment. Atong pamalandungan, nga human kita mamatay, doon ay hukom nga nagpaabot. I-judge ta sa Ginoo. Magdepende kini sa itong binuhatan din sa kalibutan. I-judge kita. After judgment, dunay dapit nga naghulat ka nato. So, unsa maning dapita na gitawag og dapit nga ginganlan og langit. Nga diin ang mga tao kasabuhi pa ning kalibutan na nga ning kamot pag kinabuhi. No? Sa kakabuhi sa espiritu. Suon ko. Nabisan pa taliwala sa mga panglutos, mga krisdanan, mga pag-antos, mga problema, nagpadayon, wala gayud mo give up. So, mauni ang langit. Panang mga santos karon to nas langit. No? Ikaduhang dapit, ginganlan kini og hell. Sa to pa impyerno. Matud pa kining hell, kining impyerno, sama kini sa lake. Dagat. Magtsabaw ang mga tao itong dapita. Tungod sa dini pas kalibutan, wala sila magpakabana sa Ginoo. Wala sila mutuo sa Ginoo. Nay usa ka testimony ni igsuon ko. Usa ni siya ka Buddhist, no?
Apan siyang pagka-modest, nagpuyo siya nga maayon nga tao. Manggihatagon siya. No, generous siya. Buutan siya. But wa siya mutuo sa Ginoo. Ay ang gituhuan si Buddha. Wa si Ginoo. Apan matud pas usa ka Buddhist nga namatay siya, iyang nakita dito ang ilang labaw. Sa tupa ang ilang dako leader. Na nangutanan siya sa Ginoo, ngano man Lord, Ginoo nga niya man siya dis impyerno. Unsay tubag sa Ginoo? Niya siya nimutang sa impyerno kay wala siya mutuo kanako. Di na mo matter igsuon ko unsa ka ka-generous. Unsa ka manghihatagon kung wala kay pagtuo sa Ginoo. Igsuon ko. Ang Ginoo mo judge. Muhukom. Dili ta makahukom. Ang Ginoo ra may makahukom. Patato ning pamalandungan. Kini usa ka testimony sa usa ka Buddhist. Nga namatay siya sa makadiyot apan gibuhi siya, pabalik siya. Yang nakita ito ilang mga leader. Unis sa atong pagkakatoliko, igsuon ko, di na mo matter nga ikaw katoliko, nga ikaw may langit. Ito ikaw pare, ikaw obispo langit, no. Nagdipindi kini sa itong pagkamatinud-anon di sa Ginoo, itong pagtuo sa Ginoo. Kaya kung ikaw pare, wala mo hatem katungdanan sa pagkapare. Igsuon, ang Ginoo gayon mo hukom. Ngunit nga, ang upat na katapusan sa the four lastings of men, ang kamatayon, ang hukom, ang langit, impyerno. So, doon ay dapit, naginlag purgatorio. Nga dili angay ibutang sa impyerno, dili pa angay ibutang sa langit. Mga gitawag sa balaang kasulatan. Nga walay word purgatorio sa balaang kasulatan, but doon ay word sa balaang kasulatan sa Biblia nga gitawag og linisanan. Nalimpyuhan ka dito, purgahon ka dito. Ato ning pamalandungan. No? So, ang adlaw sa the day of the death is called the day of loss. Ang adlaw sa kamatayon mao kini gitawag og adlaw sa pagkawala. So why is it called the day of loss? Because on this day the riches and honors and pleasures of earth are lost. So ito pa, gitawag kini og adlaw sa pagkawala tungod kining adlaw, no? Kini mga adunahan o ang mga kanang naidungog, mga dungganan. So ang kalipay, ang kasaya sa kalibutan, tanan mawala. Matud pa ni St. Ambrose, usa ka santos, mingon siya, on this account, we should not really call these things our own, because we cannot bring them with us into the next world where only virtue can accompany us. Matud pa ni St. Ambrose. Sa Binisaya pa, ni ining katinawan o sa pagkatinuod, ang butang sa kalibutan, dili kini ato, tungod, dili kini madala, ngadto, no? Dili kini madala kanila, og kanato, ngadto, sa laing kalibutan. Kinsa, ang ato lamang bertud, ang atong bertud, o itong mga hiyas, maoy muuban kanato, o maoy atong madala dito sa langit. So, you have to remember, no, nga ang gifts dili na makasantos kanato. Ang makasantos sa tao, ang makapadala sa tao ngadto sa langit, ang makapataas sa tao, makapasulod sa tao sa langit, walay lain kundili ang mga bertud. No, bertud mga hiyas. So, unsa may bertud? So, nakay bertud sa pagka mahigugmaon, nakay bertud sa pagka mapainubsanon, nakay bertud sa kamanggihatagon, nakay bertud sa
pagka masinugtanon, matinuoron, mahigog madaghan. So mao ni mudala nato ngadto sa langit. Apan kinsa katong naghuna-huna dinhi sa kalibutan, matud pa ni St. Ambrose, ingon og takos nga siya tamayon. So kanang mga tao nga naghuna-huna lamang dinhi sa kalibutan, tamayon siya. So pangutana, nganong angayan og takos siya nga tamayon? Nganong tamayon man siya? Tungod kay ang gihuna-huna ang mga butang sa kalibutan. Iyang gihuna-huna o ang gipakadak-an ang mga butang sa kalibutan. So kana bang tao nga kanunay lamang siya gahuna-huna, no, dinhi sa kalibutan, murag walay luna. Ang Ginoo niya nga ang gipakaginoo niya mauna ang kwarta. Daghang tao ingon ani. No? Apan ngano nga daghan man ang dili malipayon dinhi sa kalibutan. Ganong di man sila malipayon. Kay tungod jutay ra ang naghuna-huna sa kamatayon. Sa ato pa, kung kita kanunay naghuna-huna sa kamatayon, ikaw tao mo'y labing malipayon. Gano man. Kaya kung kita maghuna-huna sa kamatayon, kanunay kitang mangandam. No? Preparation of our soul. According to the Holy Ghost, ang Balang Espiritu. No? So, yun siya. Why do you not banish from your hearts all earthly attachment? Sabi ni Saya pa, no? Ngano man, nga dili man ninyo ipahilayo ang pagbati o ang kawili gikan sa inyong kasing-kasing. No? Kaning kasing-kasing nga mga butang kalibutanon may kanunay na sa huna-huna. So matud ba, ipahilayo kana ninyo. No nga nang imong higugmaon. Unti pagkaron ingnon o sa pagpangita sa dili tinuod. No? Matud pa si may tabo sa katigulangan may tabo usab kaninyo. So ato ning pamalandungan igsuon, no? At mura 1 hour na, past 1 hour na. So part 1 ni sa atong topic karon sa kining poverty and detachment, no? Sa 12 to holiness and salvation. So doon na ni part 2, part 3. No? So anilan sa takutob karon, so to be continued next week. To be continued next week ni siya. So sa mao gihapon magpadayon ta pag-view ni ini kay kini mao gini makahatag nato kadasig kano sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao ni makahatag kalig-on sa tug pagtuo ang pulong sa Ginoo. Mao kini naghatag og kinabuhi. Amen. So sa katapusan, daghan kaayong salamat sa inyong pag-view nini atong formation, weekly formation every Friday. So magpadayon ta o unta kung mahimo alang sa mga leaders, mga coordinators nga mag-physical distancing lang ta nga dili mahunong atong communication, no, every month. So kamo sa mga sa ato nga parishes, no, sa atong parish o sa atong chapter, no. Example dito sa Hinunangan, sila nagpadayon sa ilang monthly meeting. O doon sa communication, dili na to ihunong. No? So, dining pandemic karon, dili ta angay mahadlok kay naay Ginoo, naay mamamiri. No? So, kay matupas Ginoo kung anaa pa nimo ang kahadlok, mabara gyud imong pagtuo kanako. Kung naay mong kahadlok, dili kag kabuhat og mga maayo. Nang karon kay gipagawas naman ta, no, 15 diri Cebu City, 15 to 65 years old. No, maaman ang makasimba na, so makagawas na. So ato ning pahimutsan. Dili na ta angay mahadlok, no? Matud pa po Francis, no?
Maingon lang ta nga, Lord, your blood is my vaccine. No? So, kinahanglan doon na tayo pagtuo, pagsalig, paghigugma diha sa Ginoo, the cardinal virtue. So, again, nakang kain salamat katong tanan ug kining atong formation every week, every Friday nga unta ato ning i-share usab sa tumong kaigsuonan. Labi ta mga igsoon wala pa makadungog sa pulong sa Ginoo. Sa atong relatives, sa friends, atong mga amigahan, not only sa Don Rosarians, sa tanan. Katoliko man o dili Katoliko. No? So, daghan kaing salamat. And God bless us all. O good night sa tanan. At ang himuon, ang katapos ang pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit na namong Amahan, sa ngalan sa mga anak si Jesu Kristo, uban sa balaang Espiritu. Kaniyo mahal na ginahan, Birhen Maria. Nagpasalamat kami og dako ning kagayunan nga imong gihatag kanamo sa matag simaning at tanan ning among formation nga kami makapadayon ni ini. Tagay kami grasya sa paglakutay sa pagbalaan sa among kinabuhi. Ug sa among pagpangalagad kanimo Ginoo nga tagyahan mo kami kanunay. Tutulan mo kami sa dalan nga paglaktan. Pinagi sa panabang sa mahal nga Birhen Maria ug kining tanan Ginoo among itugyan diha kanimo. Ug aman kining tanan among gihalad giampo gipasalamatan pinagi ni Kristo imong anak among Ginoo. Amen. Nalangin kato ang Dios aman magkamasang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.